Good morning everyone! Mabungahong kabuntagon, mag-start na ta sa atong live. Kumusta mo mga igsoon? Pasensya, yesterday wala kita ka-live kay busy kita, no? Daghan kay ko appointment yesterday. So bawi ko karon na igsoon. Kanya sayo-sayo ta kay unya nanapoy lakaw. So naami invitation letter. Mao na nga naningkamot ko nga maka-live ta. Kumusta? Ato'y si Erickson, okay? And pwede ninyo i-mention yung mga higala diri sa comment section, and you can now start mag-type at followers, at highlights, at everyone para makabantay ang inyong mga higala. No? So, our topic for this morning is, for me, it is very interesting. Actually, just last night, nakakita ko kuan ba, mura og debate. Sila ga-debate pero murag naminaw ko, okay. So, ang content sa ilang debate igsoon unsa daw ilhanan nga ang giwali tinuod nga Hesus. So, dili ko mo appeal sa ilang debate pero ganahan ko nga i-topic na to ni. Kung unsay ilhanan nga ang atong gituuhan tinuod ba jud nga Hesus? Ug ang atong giwali mao ba gyud ni ang Kristo nga naa sa Biblia? Mao ba gyud ni siya ang Hesus, Ginoo, ang Kristo nga kauban sa mga apostoles before? Mao ba gyud ni ang angayan, no? Nga isangyaw nga Kristo? Unsay ilhanan sa tinuod nga Kristo? Unsay timaan? Okay? Mao na atong topic karon, pasultiyon na tong Biblia. But again, before that, mag-share sa tao niya. While waiting for the others, igsoon, ato sang i-share ang kaning live na to. Ako sad. Nira na pa ko'y bantayan, na pa ko'y ano igsoon. Ka-charge magugo. Kaya ba si malubat ba? Bulabugon tas panuway. Wait a minute. So ang itarong nag-charge ko igsoon. Okay. Yes. So while nag-live ta akong gi-charge kay ako mag-expect nga sayo atong live. Okay? So, okay. Again, mabungahong kabuntagon ato sa ning i-share igsoon. Praise God. Kumusta rin mga igsoon, no? Wala man ta ka-live yesterday, but mao lang unity man ninyo igsoon namo sa akong prayer kanunay, no? Every day before matulog nya inig mata sa buntag. Namo sa akong prayer igsoon. And again, gahapon wala ta ka-live kay speaker ko gahapon sa katubitong mga graduating student sa usa ka eskwelahan dire sa Mua Baiso Clarin, sa Clarin campus diri sa Bohol. So ipawali ko nila, and then after that the invitation na po niya, basta mao na nga wala ko kalugar gabi unya. Gahapon unya. Pagkagabi igsoon diha poy namon ko'y kauban nato diri sa church nga mitaliwan na ba nining kalibutan. Unya na service unya dito ko ning tambong ko. Kay kauban ra man nato sa church, so medyo dili jud bakante ko gahapon. Karon busy na pud unta. Ugma na napud ta invitation, mao na nga naningkamot kung maka-live ta igsoon ka paras kay mayaan sa Ginoo para
nindot yun maghisgot sa pulong sa Ginoo, kamaayo sa Ginoo, milagro sa Ginoo. And again, i-mention yung mga higala igsoon, no? Dili man ta makigdebate, pero nining kabuntagon ang topic na to atong isgutan kung unsay timaan og unsay ilhanan nga ang giwali gisangyaw sa usa ka tawo, mao ba gyud ang tinuod nga Hesus. Kay sa Bible atong basihan, naa daw manunga kuno nga mga magawali nga magwali pod og Hesus. Nya mao na niingon si Pablo nga siguruha og kinsa na sila. Kinsa na nga Hesus ang ilang giwali. Okay? So mao na atong isgutan karon. It is very interesting. That is why I encourage everyone to mention your friends and loved ones. Dili ta magkigdebate igsoon. Ato lang ipadayag ang kamatuoran pinasikat sa balaang kasulatan. Amen. We respect all religion. Okay, we respect all church. Unsa man nga mga denomination. No? So ato lang isgutan ang pulong sa Ginoo. Shout out Sister Inday Barcoma Boniel. Good morning, Pastor James and Pastora Cecil. Good morning sa sister. Dili jud ka malimtan na mo. Og imuhang pares, i-regards may pangmusta me. God bless, God bless. Okay? So ako ding shout out ng mga OFW diha. Lain-lain ka na soran shout out. Din akong shout out ang tanang mga seaman diha, tanang mga naka-permanent residents, and shout out sa tanang mga followers nato nga nas Cagayan, no? CDO, Cagayan de Oro. Nganong igi-special ta mag-mention kay dili na ko malimtan ang inyong kabuutan pod. Indeed, it is a city of golden friendship. Bitaw, salamat kayo during the time nga short vacation diha. Of course, akong manghod si Sam. Thank you kayo sa dito mi nag-stay sa ilaha og sa iyang lovely wife nga pinangga kami dito igsoon. Juby og sa iyang duha ka mga anak si Jaira Jessica Grace and Asaira Pares. Og again akong gipasalamatan tong mga kaigsuuna nato diha sa Cagayan, katong mga followers nato ani nga page nga ming bisita nato diha sa Carmen, Cagayan sa Villarin Street. Okay? Thank you so much. Namo sa akong prayer kanunay. Permente na, okay? Dili na mo kinahanglan nga pre-request na atid na permanente igsoon. And this time, akong i-shout out ako mga higala, mga brad na ko. Long live kanunay mga brad, uban sa grasya sa Ginoo. And of course, mga piniriso, akong i-shout out, especially Lombia City Jail, mga brad diha, mga brad na ko diha nga gi-judge, no? Gi-judge me kay mga badlungon ko, no? Maldito ang mga akro, pero wala sila kabalo nga. That is why sometimes maka-wear ko og prat shirt na mo, kay usa ko sa gigamit sa Ginoo para sa mga brad na mo. And then ang uban sige panaway na to mga brad, wa sila kay bawo nga ang Lombia City Jail ang usa sa nakahatag og kahapsay, kahanay o kalinaw ang mga akro diha. No, long live kanunay mga brad. Akong gisinggit ni, no? Nga naa diha tanang mga brad nako sa Lombia City Jail. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi kanako. Grabe kabuutan. Og ang mayor diha si Brad Ungas. Grabe, ang worship leader nila diha si Brad Majon. Tanan-tanan nga mga worship team nga mga brad ako diha, mga akro. Long live in Christ. Atong padayon og pataas ang ngalan sa Ginoo. Ayaw kalimot mo sa akong gibili ninyo nga bisag naa mo di sa sulod nga silda. Mulapos ang kabubuton sa Ginoo. Matuman gyud og matuman. Basta lang nga samtang naa mo diha sa sulod nga selda, tinud-anay inyong pagdangog, pagduol sa Ginoo, naay paagi si Lord. Naay paglaom, naihayag sa unahan mga brad, abante ta para sa kamayan sa Ginoo, no? And again, ako na pong anyway, yes, Lombia City Jail, and of course singa na to Medina Municipal Jail nga layo kayo, abot mi og more than 3 hours man to, if I'm not mistaken, more than 3 hours or 4 hours siguro, kay nasaag man mi kadiyot, no? So Medina Municipal Jail nga naa sa Misamis Oriental. Thank you kayo. Shout out Brad AJ og sa katong na followers na ko diha nga bae nga jail officer. Kalimot ko ma'am og singalan nimo og sa happy nila diha nga bae sad, no? So salamat kay sa higayon nga inyo kong gitugutan nga makasangyaw, makawali sa mga piniriso diha, no? Saksi ni sila igsoon nga wata nagpabayad ha libreta.
And shout out na ako, dili lang dito nga mga inmates kundi tanan nga mga inmates, mga piniriso sa lain-laing prisuhan. Cebu City Jail. Okay, shout out. Shout out Brad Aris, i-regards ko ni Brad Renz dia. And tanan mga jail officer, mga warden, mga security guard, mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines nga sige og message po nako. And namo sa akong prayer kanunay mga igsoon, mga classmate nako, mga higala nako sa BFP, sa Bureau of Fire Protection. Sakto ba ko? Okay. Naman ko yung mga classmate good before nga parihan ako ning police ang kurso niya. Wala police officer, nag bumbero ba, no? So akong gi-shout out and tanan Luzon, Visayas, and Mindanao, mayong pagpaminaw, mayong adlaw. Ug ina ko kalimtan tanang mga kapulisan, okay? Luzon, Visayas, and Mindanao as well, and Campus Menya, Cebu, shout out. Tagbilaran City, Barracks, tanan nga mga amigo na ko nga hepe. Ang hepe na mo diri sa Clarin Police Station, diri sa Mua nga kanunay na akong ikauban, okay? Police Lieutenant, sakto ba ko? Okay. Chief Amba. And akong sod nga higala nga murag magkita mi karong sunod semana kay mo na ko kandihay. Di ako yun ni hapiton Di mahimog di na ako ni hapiton. Police Captain Albert Sator, kung Brad Chief. Nasa Kandihay Police Station. Ako sa shout out akong classmate nga nasa Antiquera Police Station. Suod sa ninako mga igsoon, Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Sir Renan Romulo, and Police Captain nga nag-schooling karon Abay Onyot Introleso, Police Captain Brad Ams nga nasa Talibon Police Station, Miloria, Sir Miloria, and Major Riolar of Loon. Tanan nga mga hepe nga akong mga kaila og nakailan ako kay nasayod ko nga daghang kailan ako pero wa ko kailan nila kay like what happened sa Mabolo Police Station. Shout out sa mga brad ko diha nga mga pulis, no? Na may approach na kong kalit kay followers daw sila nato nya wa ko kaila ba, no? So tanan nga mga followers nato nga kapulisan, mga hepe, maayong adlaw, maayong pagpaminaw namo sa akong pagampo mga igsoon. So okay na, naminaw ko sa imong unta o ipangutanaw kung sa inyong relihiyon. So wala jud koy from Brad Rosby Robles nga tana daw siya kung sa akong relihiyon. Pasensya na igsoon kay di jud ko mo di na ko i-involve ang religion jud ani, no? So gusto ko nga sa live namo nato it's only the name of Jesus Christ nga ma-lift up. So mangutana ka na ko, i-message lang ko kung unsay name sa church nga akong gidala. Pero dili na ko siya isulti igsoon. Nagpaila nga wala ta nagpataas og relihiyon niya or pundok or simbahan, tao, pastor or unsa man. Ngalan lamang ni Kristo atong giisa diri igsoon, no? Ang uban ning ingon nga kolorom dili ko kolorom, registered me sa sect. Dili lang ako i-mention ang name sa kuan diri kay purely this is ministry nga gipial ni Lord, and gusto ko, I just want to make Jesus kanang ma-famous siya ba, no? So dili ko gusto nga na simbahan ma-involve, no? Si Lord ra gid as in 100% igsoon. Si Lord ra akong gipataas ani nga page, ani nga live nato. So pasensya na, daghan na jud kaayo nangutana og unsay relihiyon ako, pero dili lang ako isulti diri, no? Dili pwede. So because why pastor? Kulorong ka unsa man ka, no? Gikawaw ba nimo, no? Wala na ako gikawaw. Biblically, wala relihiyon makaluwas. Biblically. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Kasi ingon na, Jesus. Okay? So wala yung specific na nga verse sa Bible nga naadyo'y relihiyon makaluwas, no? It's our personal commitment and relationship with Jesus Christ. We are saved by faith. Amen? So, ana na siya. So, again, pasensya na, nangutan na o unsang relihiyon. Shout out, Brother Ryan from Germany. God bless. Salamat sa kayo. Okay. So, let's pray. Siguro, this time we have 123 viewers. And, shout out dahil ang ato ang almost 159,000 followers. So, mabungaong Kristohanon. And anyway, kung anday mga igsoon ka nang naatay YouTube channel, no? Sa Dili Aware, wala kabalo igsoon. Shout out Pastor Joel Aransado. God bless. Okay, salamat kayo sa higayon sa imuhang gihatag nga panahon. Again, igsoon na YouTube channel. Ang uban wala kabalo kay daghan man kay nag-request na to nga paghimo og YouTube channel pastor kay
mas dali ra ma-download ka dito ug naay wifi naay data maka-download unya. So kung walay data kuno walay wifi ang katong gi-download matanaw ra daw nila kay murag ma-save ba, no? So nata YouTube channel igsoon, and then ang ato ang link na sa caption ani nga live ini-click nimo automatic dalhon ka dito mabungahong Kristohanon. Gamay pa lang na ang ato ang subscriber dia. Pray ra man na ang pag-subscribe 600 patakapin kay bag-o pa man na siya. Unlike sa ato ang YouTube channel nga YouTube channel page diri igsoon nga kuan naman 158 followers naman ta, no? Okay? So again, atong YouTube channel na ang caption ani nga link. Inday Judian. Salamat, thank you for mentioning your kapamilya. Oh, praise God kay safety inyong biyahe gabi bisig dangog kayo. Ma'am Sister Christine Alvarez. Good morning, Pastor. God bless you. God bless you more, ma'am. Nakakasa kong prayer. Porque ikaw tong kachat na ko. Okay, God bless, God bless. Okay. From Cagayan man siguro. So, pasensya na ma'am, no? Again, nalipat ko sa imong message kay nasa spam. Kay dili man ta print ato nga time. God bless, ma'am. Thank you sa time nimo pag-message na ko. Sister Marilyn Kudu from Japan. Thank you so much for watching this time. Abante. Let's pray. Okay? Let's welcome the presence of the Lord this morning. And, anyway, ako din gi-shoutout ng piniriso sa muang station sa Clarin nga the other night nag Bible study ta dito igsoon unya. Grabe ang presence ni Lord. Lumba gid sila panghilak dito gilili na ko. Ayaw mo gilakilak diha gihigugma mo sa Ginoo, and then kita lisod ta pahilakon, pero kung ang presence ni Lord mo kanaog, si Lord mo hikap nato bisag unsa nato ka tiga kagahi ang Ginoo gyud makapahumok sa atong gahing kasing-kasing. Okay? So again, shout out nako tanang mga inmates sa muang station sa Clarin. Og sa tanang kapulisan diha nga naka-duty this time. Okay? Sister Concepcion Castino Kubashi. Sakto ba ko, sister? She's watching this time from Japan. Anyway, again, sister, salamat sa imong pagbisita sa tong simbahan. No? Usa ni siya igsoon ka naka-permanent resident na sa Japan. Okay? God bless. So let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord. This morning, we welcome your holy presence, Lord God. We acknowledge your presence this time. And thank you so much for another blessed opportunity that you have given to us this morning, Ginoo. Laing higayon, Ginoo. Taliwala sa kabisi, kadaghang assignment, trabaho, daghang mga responsibilities, but still, kitagaan minimo kadasig, higayon, Ginoo. Nga mamati, mamalandong sa imong balaang pulong. So Lord God, this time, before we meditate your word this morning, please, again, search our hearts. So siya mong kasing-kasing, Ginoo. Kung na kay makitaan, mabantayan, mga butang, nga wa ka malipay, kanya wala mi makabantay, Ginoo, kay tao ra baya mi pasaylo ami, Ginoo. Sometimes because of our imperfection, magtuo mi nga nasakto mi, magtuo mi, Ginoo, nga natunong mi apan sayop day mi sa imong atubangan. So Lord, pasaylo kami, limpyuhi among panudlanan karon nga espirituhanon, aron mahimo ming angayan, mudawat, mosalod sa panalangin nga espirituhanon nga imong ibubo kanamo. And I pray, Lord God, nga ikaw magabless tanang viewers karon. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainabsanon o willing mo sunod sa imong pulong, kay ang panalangin, ang milagro, ang pabor naa sa pagsunod, wala sa pagpaminaw lamang, unya ipalapos sa pikas dunggan. So Lord God, tagay mi kasing-kasing nga doers of your word. And I pray also, Father God, tagay mi kaalam nga langit nun. Kay kung wala mi kaalam nga gikan kanimo, dili na mo matugkad imong pulong, Ginoo, gamit sa kaalam nga tawhanon. So Lord God, this time we're praying for heavenly wisdom, heavenly understanding, and heavenly knowledge. And of course, Lord God, ikaw lamang among giisa. Wala mi nagdala, nagpataas o relihiyon. Ngalan lamang ni Kristo Jesus. Kay ikaw lamang naghatag sa kinabuhi nimo ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Salamat kay Lord, and I pray i-bless tanang viewers karon. Kutob sa makakitaan ni Ginoo, kutob sa makadungog ani bisag asa mo abot mi nga live, Ginoo. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo masinati namo samtang mamati mi sa imong balaang pulong. And Lord, this is your moment. Let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka, makigistorya ka, imong i-reveal ang mga fresh revelation for us this morning. So ang nabiling panahon among itugyan kanimo, Ginoo, dako kay mig pasalamat nining
bulawanon nga kahigayunan nga maghisgot na pud mi sa imong pulong, sa imong milagro kamaayo Ginoo. Nabiling panahon na mangitugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan. Sa pangalan ni Jesus, amen. So we have 127 viewers this time. 128 and counting. Pastor, pa-shoutout Pastor from Toledo, Cebu. Brother Jomari Ignacio Cabales. Brother, thank you for watching. Okay, so let's proceed. Again, just mention your friends and loved ones here in the comment section. Abanti ta. Anyway, ang atuwa di ang topic for this morning is about Jesus. Kung unsay ilhanan, unsay timaan nga kana nga Hesus nga giwali sa usa ka magwawali, mao ba gid na ang Hesus nga gisgutan sa Bible? Mao ba gid na ang Jesus nga giwali sa mga apostoles? Mao na tong isgutan igsoon. Okay? Unsay timaan, unsay ilhanan, kanus ata makasulti nga ang Jesus nga atong gituuhan, ang Jesus nga atong gisangyaw or giwali, mao gid na ang Hesus nga Ginoo. Kay na may fake Jesus, no? Dili mini ba nga Hesus nga giwali, di mao. Okay? Matod pa sa balang kasulatan. Okay? So our topic for this morning is very interesting for me kay na may uban sig debate. Kanay mong Hesus, ako gali igsoon kapila ko gibas pero wala ko gitagad. I remember before daghan nagbas na kumingon nga kanay imong Hesus nga gitudlo sayop na, no? So akong pamatud-an karong buntaga nga kaning Jesus nga atong giisgutan karon, ug akong gidala-dala igsoon tinuod ni. Okay? Nailhanan, naitimaan. Okay? So di nang ta makigdebate, pero musulti tas kamatuoran pinasikad sa balaang kasulatan. Amen. Okay, let's proceed. So atong basahon ang gingon ni Apostle Paul. Yan is 2 Corinto. Anyway, shout out na ko diya si Brad Radi. Brad Radi Elliot. Og shout out na ko si Pastor JR Gomez. Nagtanaw karon. Kung kinahanglan mo mga igsoon og kanang magpabook mo og ticket na rao, ako aning amigo nga pastor, Pastor JR Gomez. Unsa tingan sa pastor sa imong ticketing outlet? Jaire. Okay, Jaire. Kalimot ko, basta. Thank you, Pastor. Ang shout-out karon ang, again, si Brad Radi nga, grabe daw ni ka-addict sa pulong sa Ginoo. No? Salamat sa Ginoo na sa San Remigio, Cebu, ug ang church nila, ug akong manghodya nga si Sham. Shout-out. Si Zion po, ug si Gianna. Let's go! 2 Corinto, Kapitulo 11. Atong isinggit ni Iksona. Ako, Iksoon, usa ka alagad sa Ginoo nga, di ko manghambog, nga gibag-o ko. Ang akong gipanghambog si Kristo nga nagbag-o nako. Og di ko maglipod-lipod igsoon musulti basta naa sa Biblia. Wa ko gikadlukan nganong madlok man ta nga atong gisulti tinuod man. Unya ning connect pod na align pod sa akong kinabuhi. Ang dapat mauaw madlok kanang nagwali nya wa na bag-o. Mao nay dapat siguli-wali pero wa nakita ang Ginoo silang kinabuhi. Mao nay dapat maulaw. Pero ako igsoon uban sa grasya og tabang sa Ginoo, di ko mahadlok og mauwaw kay ano man nailhan man ko sa among silingan. Sig mangutana pa sila dire. No? Ya di ko mailhan mauwaw sigson kay akong gi-share giwali. Ning connect kanunay akong kinabuhi ning konekta naka-align sa pulong sa Ginoo. Grasya sa Ginoo ng tanan. Amen. So, again, 2 Corinto 2 Corinto Kapitulo 11 versikulo 3 hangtod sa okay ra na 4. Nagayon reaksyon si Pablo. Again, 2 Corinto Kapitulo 11 versikulo 3 hangtod sa 4. Ako ning basahon igsoon kay gusto na ko ipahibaw ninyo nga posible di ay nga naay nagsangyaw nagwali nga dili tinuod nga Kristo ang ilang giwali. Okay? Dili tinuod nga Hesus ang ilang giwali according to Apostle Paul. Okay. Again, 2 Corinto 11:3-4. Nahadlok ako nga masaag ang inyong unahuna
og biyaan ninyo ang bug-os og lunsay nga paghigugma ning Kristo. Atong pure love ni Christ. Okay? Sa samang paagi nga si iba, gipas sa laag, sa lansis sa bitin. 4 dera. Kay mudawat mandayon kamo, niadtong muanha kaninyo, nga magwali og laing Hesus. Okay? Nga dili mao'y giwali namo. Ug gidawat ninyo ang usa ka espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo. Ug ang maayong balita nga lahi sa nadawat ninyo. So si Apostle Paul nagwarning sa taga Korinto. Akong balikon unsay gingon niya. 2 Corinto 11:3 hangtod sa 4. It is proven or it is an evidence nga naagyoy nagwali nga dili tinuod nga Kristo ang ilang giwali. Di mao nga Hesus nga nasa Bible nga mao'y giwali ni Pablo. Tanawa? Again, 2 Corinto 11:3 hangtod sa 4. Ako mong encourage i-mention yung mga higala. Yes, di ta mahadlok igsoon. Kay basi nagtuo sila nga ilang gituuhan nga Kristo. Mao na. Di mao. Nawa? Naay di tinuod nga Kristo nga giwali or gisangyaw sa uban or gituuhan sa uban. Nawa? 2 Corinto 11:3 hangtod sa 4. Ingon si Pablo, nahadlok ako nga masaag ang inyong hunahuna og biyaan ninyo ang bug-os og lunsay nga paghigugma kang Kristo, ang tinuod nga Kristo. Okay? Sa samang paagi nga si iba daw gipay sa laag sa lansis sa bitin. Lansis baka na bitong. Grabe deception ba? Pailad-ilad sa bitin, litag or laang. Kay mo dawat mandayon kamo ni adtong muanha kaninyo nga magwali og laing Hesus. In other words, naaday muanha nato muwali, musangyaw og laing Hesus. Okay? Nga dili may giwali namo og gidawat ninyo ang usa ka espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo ug ang maayong balita nga lahi sa nadawat ninyo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Igsoon klaro kayo nga gisulti ni Pablo nga di ta angay magkumpiyansa, no? Nga naa di ay mga magsangyaw, naay mga magwawali karon nga naghisgot og Hesus, naghisgot og Kristo, pero dili mao nga Hesus. Dili mao nga Kristo nga giwali ni Pablo. Dili mao nga Kristo nga gimension sa balaang kasulatan. Amen? Mao na yung si Pablo nga nahadlok ko nga mawala ang inyong lunsay bitaw nga paghigugma, ang pure love nila sa tinuod nga Kristo. Tungod kay naay ning abot daw nga magwawali, nga magsasangyaw, nga nagdala sa pulong kuno sa Ginoo, nga nagwali og Hesus, pero dili mao ang Jesus nga giwali ni Pablo. Dili mao nga Hesus nga gimension sa balaang kasulatan. Mao ni bantay igsoon. Mao na niingon si Jesus, dili tanan kanako nagsangpit, Ginoo Ginoo makasulod sa gingarihan sa langit. So dili tanan magdaladala og ngalan nga Hesus. Tinuod na nga Hesus ang iyang gimin. Okay? Tanawa. No? Kay mudawat mandayon kamo nitong mga kaninyo nga nagwali og laing Hesus, na day laing Hesus. Amen. So dili ta mo believe dayon igsoon or mo tuo dayon igsoon, no? Nga mamangha dayon ka ba kay abi kay kanang tawhanan nagwali og Jesus? Atong siguruhon kung kana nga Hesus nga iyang gisgutan, mao ba na ang Hesus nga gimension diri sa balaang kasulatan? Siya bang Jesus nga naghatag sa iyang kinabuhi didto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, no? Wa may mailad kung way magpailad. Okay? So, ingon siya diri, okay, mudawat man dayon kamo ni atong muanha kaninyo nga magwali og laing Hesus nga dili mao giwali namo. O gidawat ninyo ang usa ka espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo. Now, once naaday magwali og fake Jesus, dili tinuod nga Hesus igsoon. Nya mudawat ta igsoon, ming dawat sad ta og espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo, kundi ang spirit behind that name nga ilang gidala. Okay? Duha man na ang espiritu igsoon. Espiritu sa Ginoo o espiritu sa demonyo. Aside nato kay naman tayo spirit, pero sa kuan ba, no? Kangit-ngit ra man og kahayag. Kung ang giwali daw nila igsoon fake Jesus, dili mao ang Hesus nga gilagara ni Pablo. Nya gidawat ninyo, sama ra nga nagdawat mo og di maayong espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo. So kung dili siya Espiritu Santo, but pasabot, demonyo or daotang espiritu ang inyong gidawat. Now, the question is, Pastor, Brad, unsay ilhanan, unsay timaan,
nga ang giwali sa usa ka magwawali tinuod nga Kristo. Unsay ilhanan nga ang gidaladala nga gisangyaw sa usa ka magwali or nag-proclaim nga alagad sa Ginoo? Tinuod nga Hesus. No, unsay ilhanan, pastor? Ibasin malipat mi, mao ni igsoon timan Sa Bible, naman sa caption ang verse dia. Nag-ingon ang Juan 14:6. John 14:6, yes. Ingon dia si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Mao na tinuod nga Hesus. Kinsa siya? Siya ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Ang atong hisgutan ri igsoon kaning kamatuoran. Kung ang gidaladala igsoon sa usa ka magwawali, tinuod nga Hesus, meaning kamatuoran yang gidaladala. Amen. Kung ang gidaladala sa usa ka magsasangyaw igsoon, tinuod nga ngalan ni Hesus, kamatuoran na siya kay Jesus is the truth. Amen. He is the way, the truth, and the life. Now, kung sige ingon sa balang kasulatan, kung tinuod nga Hesus ang iyang gidaladala, it means nga kamatuoran na. O tinuod nga kamatuoran na iyang gidaladala nga doktrina. Nag-ingon diri ang John 8:32. Then you will know the truth, and the truth will set you free. Okay? Amen? So kung tinuod nga Hesus ang gidaladala sa usa ka magwali, buot pasabot kamatuoran iyang gidala. Kung kamatuoran gyud na nga iyang gidala igsoon, that very truth will set us free from different bondage of the devil. Okay? Kung ang nagwali igsoon badlungon, questionable. Kay kung kamatuoran iyang gidaladala, kung si Hesus iyang gidaladala, tinuod nga Hesus, kamatuoran man. The real Jesus is the truth. Amen? And the Bible tells us that the truth can set us free. No? So kung ang kanang gidaladala sa magwali, tinuod na nga Kristo, siya mismo nga nagwali, mabag-o. Period. Amen? Kung tinuod na nga Kristo ang iyang gidaladala, giwali, kanang naminaw mga bag-o na. No? Kanang mga naminaw nga badlungon, mabuutan na. Why? Because the truth will set us free. Pero kung iyang gidaladala, piki nga Kristo, tanan nga maminaw, dili na mabag-o, mga badlungon, mga dautan, wala kumuhukom. Pero kung ingon si Pablo, if anyone is in Christ, he will become a new creation. Kung tinuod nga naa kay Kristo, naa ka ni Kristo, ning tuo ni Kristo, nakirelasyon ni Kristo, mabag-o gyud ka. Mahimo kang bag-ong binuhat. Ang nangagi daw nimong pagkatao, mabiyaana. Ang imong pagkaadik-adik like me, pagkabisyoso, palahubog, himabay, tanang mga dautang bisyo, mabiyaan nimo. Nanay bag-ong kinabuhi nga mabatunan nimo. Bag-ong kinabuhi, it means dili man ka maperpekto. Okay? Dili ka maperpekto, pero dili na pareha sa una nga tinuyuan ang pagpakasala, nga naglunang sa kadautan, no? Binuhatan na to nga wa na himaya og nahimuot ang Ginoo. Simple kay igsoon, mao ni ilhanan nga ang giwali tinuod nga Kristo. Okay? Kay daghan magwawali, ingon si Pablo igsoon nga moabot nga magdala sa ngalan ni Kristo, pero dili mao nga Kristo nga gisgutan sa Bible. Timan igsoon, ang tinuod nga Kristo makabag-o sa kinabuhi sa tao. Giingnan ko, pastor, paminaw ma, I don't remember kung unsa gito ang specific month or I think dili month. Oh, yes, months. Someone nag-message na ko. Ingon siya, pastor, piki man nga Kristo imong gidaladala. Kanay imong giwali nga Kristo piki, sulpot kang dako, ako sang grespeto. Pero igsoon, ako lang ning gusto pamalandungan ninyo. Kung piki pa nga Kristo akong gituuhan, nganong gibag-o man ko niya gikan sa Shabu, 16 years kapin, sigarilyo, piki na, inom, babay, kay bawa man ni diri akong sawa, kay bawa na naminaw gali, marijuana, bulkasil, rugby, barni, sirap, ini volatile substance, gasolina. Daghan kay kog gihimo igsoon, pagpangawat kawatan ko aron isuyop nako. No, bakakon kay ko igsoon, daghan kog uyab son. Basta grabe. Ang akong kadautan sa una sa ningdangop ko ni Kristo. Nabag-o ko. So ang uban moingon nga sayop na nga Kristo, kung sayop pa.
Nganong nabag-o ko? Yawa din, nagbag-o na ko. Nganong si Satanas, iya mang bag-ohon ang iyang mga kampon. No? Ning ari si Satanas igsoon, pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Juan 10:10. Walay plano ang yawa nga bag-ohon ta. Kung dili patyon ta, laglagon ta, pinagi sa makadaot nga bisyo. Karon na bag-o ko. Fake Jesus ang akong ginadala? I don't think so. Hinoon ako makapamatuod o makaprove nga kani nga Kristo akong gidala, mao ni ang Kristo nga gidala sa Bible, nga nasa Bible o gisgutan ni Pablo. Ngano man kay ang tinuod nga Kristo kamatuoran siya. Jesus is the truth. Og tungod kay kamatuoran siya, mao hinungdan nga nakabaton kog kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo. Dibatihan pa ba na? Dili na nangay dibatihan. Kay magbase na sa binuhatan sa bunga igsoon. Ang tinuod nga Kristo kamatuoran. O ang kamatuoran, dako siya, naa siya gahom nga maghatag ni mo tinud-anay ang kabag-uhan. Mao na tinuod nga Kristo giwali. Dagang magwali igsoon, di man ko makigdebate. Naniid ra ko. Sige, wali Jesus, Jesus pero wala bag-o. Jesus, Jesus pero nagpabilin sa iyang kabit. Jesus, Jesus pero mao dito sige pangamang dito. Jesus, Jesus pero nag-check-in dito sa hotel. Pastor, dili man perfecto. Yes, dili perfecto. Pero naatay Holy Spirit, oy. Ngano daw dili ta perfecto di ay. Tuyo na to buhala kadagko na nang saana. Di ba? Yes, dili ta perfecto. Pero niingon ang balaang kasulatan si Santiago, sukli ang yawa kay kini mudagan nimo. Nga magpauyon day tana. Remember igsoon, our God is the God of justice. Mao naghimo siya og impierno kay katong mga nagpatuyang sa sala dautan igsoon. Adto itambog. Why? He is the God of love, but at the same time, He is the God of justice. Amen? Ang uban maingon nga, tao raman pastor niya, normal na tao, normal makasala ta, pero ayaw tuyo eh. Kay kung unsay mga ipugas mo, ani ka. Dako na bagtulubagon ning mga magwawali, nga nagsigigwali, pero naaday mga gibuhat, ay wako maghukom, igsoon. Pero dapat kita, mga Kristohanon, mga nagwali, mag-set ta o good example, kay kahayag ta, dili ta kangit-ngit. Unsaon pagdanag na to, niningit-ngit nga kalibutan kung kita may nangu sa pagpabadlong. Unsaon pagka-epektibo na to nga instrumento sa Ginoo kung mabadlungon ta kapandulan. We are not good example to all of the people around us. No? O kung unsaon na to pagpamatuod nga atong giwali, atong gisangyaw, tinuod nga Kristo, nga kita mismo galiwan na bago. Wata na usaban ng Kristo nga atong gidaladala. How come nga moingon ta? Mauni ang Jesus, kamatuoran, ikaw mismo, galiwa ka mo, biya, sa pagpakasala. Makasama kita, pastor. Yes, makasata, pero ayaw tuyo eh. Ingon ang Juan. Kinsa tong magpadayon sa pagpakasala, anak sa yawa. Unsao man na? Si-explain ko na ba? Diba? But Apostle Paul tells us in 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ang tanan nga nana ni Kristo mahimong bag-ong binuhat. Nangagi na ang mga daang butang. Ang pagkabarumbado, ang saman diya, nangagi ng tanan. Niabot ang bag-ong pagkatao nga makita na si Kristo sa kinabuhi nimo. Ada raman na, no? Mao ni ilhanan sa tinuod nga Jesus. Ako igsoon, di man ko makikidebate. Di ko makikidebate, kaya ang debate, ako makaingon nga murag mahog o garbo ang mapasulabi. Ilaha po siguro ang hiyas, basta ako igsoon, busy ko nga nagsigi og make disciple. Busy ko og wali sa mga kriminal, mga dautan, nga naipaglaom ang ilang sitwasyon. No? Busy ko pagpamatuod sa kadaghanan, nga naa ako'y gidaladala nga ngalan ni Kristo Jesus, nga sa diyang mutuo mo, mudawat mo, mabag-o mo, mao na ikabisihan ako. Nga na-impact yes na daghang kriminal, gibag-o sa Ginoo, ug akong gidahig ang Ginoo ng tanan, ako'y gigamit sa Ginoo. Why? Kay ang Jesus nga kung gisigutan, tinuod yun nga Jesus, kay makabag-o man. Kamatuoran, yun siya, kay nga naman, nakaset free man. Kaya ingon na balang kasulatan sa John 8:32, if I'm not mistaken. Yes, John 8:32. Then you will know the truth, and the truth is who? It's Jesus. And that truth will set you free. Bag-uhon ka, okay? Kung ningtuo ka sa kamatuoran ni Jesus, then na ang Holy Spirit, kung diktaron ka nga naa kay gibuhat nga dili maayo,
pabiyaan nimo, pabuhian nimo, patalikdan nimo. Amen. So mao na siya igsuon nga mao na ilhanan sa tinuod nga Kristo. Kaya as what I have said, kung daghang nagwali, nagamit og Kristo, pangutana, tinuod ka na nga Kristo ang ilang giwali kay sa Bible, naa daw magwali nga ning gamit og Kristo. Unya naa po'y lain nga espiritu behind ana sa diyang mudawat mo ana. Amen. So kinahanglan magbantay ta igsoon. Magbantay ta unya obserbari og maayo kanang Kristo nga iyang gida mao ba ginang Kristo ha. Og siya mismo nga nagwali, kumusta iyang kinabuhi? No, isorbe. Di man ta mo hukom igsoon pero makita na sa bunga mao na gingon ni Jesus igsoon. Daghang manunga nga mga mini. Ako how many times ko ginganlag mini pero ako ra silang gikatawan. No, mini sige mini. Kamo unsay agi ninyo, no? Ako nga nano sahay kay murag makuha ko ba pero ako igsoon malipay ko tawgon kog mga ingana mini pero ang mga silingan mga kailan ako kaila gyud sila ug unsay nahitabo, no? Kabalo sila unya aside from that nganong mo mapiktuhan man ko ana nga na ako nagtan-aw sa mga daghang dautan nganing duol sa tiilan sa Ginoo. Nya ako may gigamit sa Ginoo. Lisod pog ako may gigamit sa demonyo. Nabag-o sila nya ako demonyo na ikaw nabag-o man sila. No? Mao na igsoon nga again, di day kompensaan po ning wali. So atong siguruhon kung atong gituuhan, atong ipaminaw o gisangyaw, tinuod ba jud nga Hesus? Tinuod nga Kristo. Apan naay ilhanan og timaan kung ang atong gituuhan or giwali, gisangyaw, tinuod nga Kristo. Kaya ang John 14:6 ang tinuod nga Kristo, siya ang kamatuoran. He is the truth, the way, the truth, and the life. The truth. Og niingon ang Juan, ang kamatuoran maghatag nimo kagawasan. Unsa na nga kagawasan, pastor? Kagawasan gikan sa lain-laing gapos ni Satan. Kagawasan gikan sa mga kadaot nga bisyo. Kagawasan gikan sa mga binuhatang dautan. Kagawasan sa mga ngit-ngit nimo nga kahimtang. Mao na'y kamatuoran. Amen. Sayon na kay pag-recognize, di ba? Mao na nga before ta mo maybe mo yes. Ningon man balang kasulatan nga we have to test every spirit. Test every spirit. Testing nga na to ba? Sa Ginoo ba ni? Sa Ginoo ba ni? Sa Ginoo, no? O may problema, maminaw ka. Pero kung ma-discern ni mga there's something wrong with the Jesus nga iyang gi-preach. O siya mismo na malaki man. Di ba? So ay kumpiyansa igsoon kay once kuno ingon si Pablo, once imo daw siyang i-welcome imong paminawon ang ingana nga di day mao nga Kristo nga pagtulunan. Ang imo daw gidawat ana di pud mao nga espiritu, dili ang Espiritu Santo. Away lain. Dili gani na sa Espiritu Santo, demonyo na. Evil spirit. Mao na nga magbantay ta. Magbantay, magmatngon. Amen. Nga di ta mailag, no? Kay sa katapusang mga adlaw daghang daw mailag bisan pa ang pinili sa Ginoo uban kuno mailag, malipat, no? Kay nagtan-aw sa mga milagro niya. Ang Ginoo si Kristo magmilagro pod pero diri lagi na makita sa bunga. Binuhatan ba? Amen. Kaya ang tinuod nga Kristo mubag-o yun sa kinabuhi nimo. Ang tinuod nga Kristo makabuutan na to. No, kay He is the truth and the truth will set us free. So mo na sign igsoon. Mailhanan nga ang atong gilagaran tinuod nga Kristo. Usa lamang kapag painumdum igsoon. Ngano man kay daghang nagdebate ron, ayaw magtuon na nila ni pastor, nila ni Kuan. Daghang kayo ayaw magtuon ang Pastor James, sikat kay na siya, ilado sa Facebook, social media, ayaw magtuon na pangwarta kay di na tinuod nga Kristo. So mao na igsoon na mao ni timan ang tinuod nga Kristo mao ni. Daghang debate karon. Apan mao ni ang tubag sa Bible, ang tinuod nga Kristo siya ang kamatuoran. Ug tungod kay siya ang kamatuoran, maghatag siya natog kagawasan. Ang tinuod nga Kristo makahatag og tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi. Ang tinuod nga Kristo mubadlong nato sa binuhatang dili maayo. Ang tinuod nga Kristo igsoon makabuutan kanato. Amen. So dili na naangay debatihan kay sa bunga sa pagkinabuhi nato nining kalibutan na mailhan kung ang atong gilagaran tinuod ba yun nga Kristo nga mao'y giingon sa balaang kasulatan. Amen. Let's pray. Father in heaven, Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords, thank you so much for your message this morning. Salamat Ginoo nga maayo kay ka. Ug imo ming gi-remind Ginoo nga these last days daghang kay mga deception.
daghang lipat-lipat sa kaaway Ginoo. Naaday manunga nga magwali og Kristo, magwali og Hesus, pero dili mao nga Jesus, dili ikaw nga Jesus ilang gisgutan Ginoo. Mao nang salamat sa imong mensahe karong naghatag na mugdugang kaalam Ginoo this morning, ngang tinuod ay nga Kristo kamatuoran. Ang tinuod nga Kristo maghatag og kagawasan. Ang tinuod nga Kristo maghatag og tinudanay kabag-uhan, maghatag og kaayuhan sa kinabuhi nga gubot. Ang tinuod nga Kristo maghatag og kalinaw Ginoo. Ang tinuod nga Kristo makabuutan gid namo. Salamat Lord nga imo ming gipahinumduman sa imong mensahe karon dako kay nigtabang sa mong Kristohanong kinabuhi. Kay nowadays daghang nagwali, nagdala og Kristo, ang uban malibog lang mao ba gini nga Kristo ang ilang giwali gidala. But Lord, the real Jesus nga gihisgutan sa Bible, kana nga Hesus makabag-o gid kinabuhi, kana nga Hesus makapahigawas nato gikan sa pagkalulong sa illegal nga droga, kana nga Hesus makapabiya nato gikan sa binuhatang dautan nga gikapoy nata nga gapos kay ta, kana nga Hesus makapabuotan nato. So Lord, thank you for your word. I pray to all of the viewers right now Ginoo, kutob sa nagtan-aw karon nga matunong masakto yun mi Ginoo. Nga ngamong gituuhan way lain kung dili tinuod yun, matuod nga Kristo nga mao'y gi-mention diri sa Bible. Gamhanan, milagroso, makabag-o sa kinabuhi Ginoo. Kay mao po na ang Kristo nga makahatag na mong kaluwasan. Kay once ang Kristo nga among gituuhan di mao, sayang among paningkamot, sayang among hago, wala mi ma-receive nga salvation. But Lord, thank you so much for this great reminder for us this morning. Nga ang tinuod nga Kristo, He is the truth, and you are the truth, Lord God, in John 14:6, and of course, John 8:32, and that truth will set us free. So salamat Ginoo nga among napamatud-an nga tinuod nga Kristo among gilagaran kay nahitabo nga kabag-uhan among kinabuhi. Although ang uban inanay pero nay something na change among kinabuhi tungod kay ang among gituuhan tinuod jud nga Ginoo, tinuod nga Kristo. And Lord, I pray to all of the viewers right now who are watching this time nga dili mi mahimong selfish nga nailhan na mo ang tinuod nga Kristo na ibaw mis kamatuoran kundi amo sang ipaambit Ginoo. Among i-share ikaw mismo si Jesus, the real Jesus Ginoo, nga maghatag og tinud-anay kabag-uhan. Tagai mig boldness Ginoo, eagerness to share your word. Tagai mig Ginoo kaisog o tagai mig kaalam Ginoo nga langit nun gikan kanimo. Again, thank you Lord. Daghang salamat Holy Spirit. Thank you so much for your presence and for the truth nga nag-reveal nimo this morning. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. And right now I pray to all of the viewers right now, ma-OFW man, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanan-tanang nagtanaw, mga followers ani Ginoo, I pray this morning, Lord God, I really don't know what their situation right now as of now, but Lord, nasayod ka, walay matago nimo. You are an all-knowing God. Kita nimo tanan, dayag nimo ang tanan Ginoo. So Lord, I pray to all of the viewers right now who are watching, to all the followers in this page, Lord God, unsa man ilang sitwasyon karon Ginoo, unsa man ilang kahimtang, unsa man ilang mga gihambin-hambin na may mga kabugat Ginoo or anything Ginoo nga nag-struggle sila ilang mga battles Lord, I pray tabangi sila Ginoo, mamuhat ka Ginoo, mulihok ka Ginoo sa ilang sitwasyon karon nga need kay sila nimo Ginoo. Kung asa sila karon tabangunon tabangi Ginoo, imong ipadayag imong gahom imong milagro sa ilang sitwasyon karon Ginoo, in Jesus mighty name. Ikaw ang kamatuoran ug ikaw ang gahom Ginoo, milagroso ka. You're the same yesterday, today, and forever. You're the same Jesus who raised Lazarus from the dead. Gibanaw nimo si Lazaro Ginoo, upat ka adlaw ng patay. And you're the same Jesus whom we believe at this time, Lord God. So Lord, I pray, mamuhat ka, mohimo kag milagro sa tanang viewers karon. Sigon sa ilang tinguha karon. Sigon sa ilang kahimtang, kung sa ilang problema, unsa ilang pinaka-need nga milagro karon. Lord, I pray that your power will manifest in their situation right now. In Jesus' name. In Jesus' name. Lord, thank you. Salamat kayo sa imong mensahe, sa imong presensya, imong pulong Ginoo. Ug nining tagna Ginoo, dawato namo ang milagro, kadaugan, panalangin gikan kanimo. Sa ngalan nimo Ginoo, nay kaluwasan, kagawasan, kabag-uhan, nay panalangin, nay pabor Ginoo. Dawato na mo ang mga, again, kahibulungang butang, gikan kanimo,
Uban sa dakong pagtuo, himuha lamang ming takos ang ayan kasaligan, Ginoo. Mao kini ang among pagampo amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mao'y among agalon, bugtong o personal nga manluluwas. Amen and amen. Hallelujah, praise God, mga igsoon. That's all for this morning. Ingon akong anak nga, siya na daw po ang mag-share. Bitaw, salamat, igsoon. And anyway, of course, this time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. No? Lisod kay kang kuno na to ang kuan igsoon. All the highest praises and thanksgiving akong ibalik ni Jesus alone. Amen. Kunya sa wa makabalo di no sa atong YouTube channel na sa caption ani ang link. Pwede ra mo subscribe igsoon, free ra, no? So anyway, thank you day kayo, no? Shout out sa mga subscribers na to ani nga page ug sa atong YouTube channel. Thank you kay mga followers, new followers, welcome kay mo ani nga page. This is for the glory of God. And I just want to invite everyone to to invite your friends as well to follow our page para ma-bless sila. Igsoon daghan kay kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo. Samtang naabot sila ani. Ngano man, this page we honor God. Wala tayo nagipasigarbo sa mga unsa any church or denomination or religion, but only the name of Jesus Christ ang maisa ni nga page igsoon. Amen. So that's all for this morning. Ako nag-ampo igsoon nga karong adlaw puno sa panalangin sa Ginoo. Karong adlaw puno sa pabor sa Ginoo. Karong adlaw tanang buhat sa inyong mga kamot panalanginan sa Ginoo. Inyong mga lakang giyahan sa Holy Spirit igsoon. Dalhon mo sa kadaugan. And this gonna be a fruitful day. Amen. So ampo amping abante. See you again next time. To God be all the glory. God bless mga igsoon namo sa akong prayer.